Uy, Del, unsa man kana Del? Gabi na mo gipahit ng kaglamok. Unsa may mong gida? Mangga lagi. Unsa man mangga? Asa mo yatag? Indian mango. Isa may mo tagana. Si Dudong. Dudong ako. Isa may nga na imong dudong. Ipanawag na imong dudong. Ito to, panawag na imong dudong dito. Dong, Anthony Dong. Napupo na gid ako ang imong gustong kanon dong. Indian mango dong. Ako gining gipupo sa punuan sa mangga sa itong silingan. Yes, boss, boss, Dong, boss, uli boss, na boss. dong. Uli na dong. Hinog na ni dong. Tamis pa ni sa kong gugma diyan ni mo dong. Akong suwaging kita. Ah, hinog. Dong, Anthony!